Misaka na sa Kapin 1.6M Katao o 376,544 kapamilya ang naapektuhan sa magnitude 7.8 nga linog diri sa atua sa Mindanao. Sa pinakaulahing dato sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD karong Sabado, Hunyo 20, ang maong ihap naggikan sa 627 ka barangay sa Region 9, 11, 12 ug Barm. Gawas ni ini natala saba ang 23,028 katao o 5,288 kapamilya ang kasamtangang anaa sa 52 ka evacuation centers sa Mindanao, samtang 63,351 katao o 16,673 kapamilya ang temporaryong nanimuyo sa ilang kabanay ug higala. Samtang miabot na saba sa kapin 300 million pesos ang tabang nga napaabot sa DSWD sa mga apektado sa linog, samtang posible pa kining mutaas sa musunod nga mga adlaw.